DXDC Radyoman Report. Tungod sa madugoon ug mangilngig nga insidenteng nahitabo kagahapong adlaw, wala na mahinayon pa. Ang unta, malipayong panagtapok sa magkabanay aron sa ulugon ang birthday sa ilang labaw dinhi sa usa ka panubaran o ritualan sa may Purok 4, Barangay Lacson, Kalinan ning Dakbayan sa Davao. Sa eksklusibong interview sa DXDC Araman Davao kang Dato Angelito Landas, amahan sa suspect, gibutyag niini ngayang gipatambalan ang iyang anak sa panubaran kun balay tambalanan sa tribong Matigsalog human kini napanuwayan o nasudlang daotag espiritu. Giklaro usab sa Dato nga walay pangayaw nga nahitabo kagahapong adlaw sa Purok 4, Barangay Lacson, Kalinan District. Gani ni bahada unta sila gikan sa Marilog aron sa ulugon ng birthday sa mananambal og ilahang leader nga si Baytinay karong adlaw. Wala usab mahitabong pangayaw tungod namatay ang suspect matod sa amahan. Buot karon sa pamilyang Landas nga madala pagbalik dito sa ilang bukid sa Sitio Kalayaan, Barangay Tamugan, Marilog District ang patayng lawas sa suspect. Gikasubo usab sa kabanay ang kamatayon sa mga personahe sa Kalinan Police Station nga niresponde sa insidente nga sila Police Chief Master Sergeant Tito Didal Lage, Police Corporal Mark Anthony Elman Corsino, samtang usab si Police Corporal Ken Leo Diango Gumanoy ug ang driver nga si Donald Ombrete. Kadiri nga pagka-pusil sa iyaha, wa gid siya dutli hangtod dito sa gawas sa kalsada, sa highway. Wala gid dutli. Kuyawan no? Dito na gid dutli siya nga. Dito na. Imong tan-aw to nasudlan gid siya og daotang espiritu. Wala na siya. Ingon sila na adoy kanang anting-anting. Na magidala-dala niya. Wa po pakita kung usay suod kay di man mo pan na may pan kaning kabir ba? Kabir. Pag kabir ba ato may diha yung suod siguro ang pan. Tan-aw mo siya ganang wala siya madutli. Ambot lang. Kasi kung espiritu siguro to nagkuan. Daotang espiritu gito. Oh. Ito nga. Pero na panamang yapon, patay ramang yapon. Atong klaruhon no, namatay man imuhang anak si Ben sa insidente. Walay mahitabo nga pangayaw. Ay. Wala man. Namang yapon na namatay yun tapos siya namatay. Wala na itabo ang ayaw. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.